sa ideya. Kumusta mga bata? Ang atong tunan karon bahin sa pagbansay sa mga pamaagi sa pag-atiman sa atong lawas. Aduna kita'y nagkalain-laing pamaagi sa pagbansay sa pag-atiman sa atong lawas. Maligo kada adlaw, kanunay manghugas sa kamot, manglimpyo sa ngipon, pagsulob sa saktong bisti or sinina base sa panahon, pagkaon sa masustansyang pagkaon, mag-ehersisyo or exercise kada adlaw para atong lawas mahimong lig-on ug modula sa nagkalain-laing dula para ang atong kaunuran makusgan. Mao kini ang mga saktong gamit sa paglimpyo sa atong lawas. Panglimpyo sa dalunggan, pangputol sa kuko, panglimpyo sa ngipon, sudlay, sabon ug shampoo. Karon, tan-awa ang mga hulagway. Linginan ang butang nga gikinahanglan sa paglimpyo sa kaugalingon. Sunod, tan-awa ug ilha ang mga hulagway. Isulat ang check sa hulagway nga nagpakita kung saon paglimpyo ang kaugalingon. Daghang salamat!